ka. Mahaw ta, mga bay. Pero, mahaw ta ni mahaw. Aw. Sudan ako, gabili ka po ng mga bay. Eh, kung sila pa, kuando ni, makawala subirhang. Katong mga hubog gabi, Merry Christmas din ninyo. Katong nagkuhan sa ko, nag-comment nga. Kung saan na pagluto sa gabi nga, kuhan, hindi daw maak. Sa yun, pagkaya mga bay, ilan nyo kaya. Ilan nyo kaya, gid. Ito, nag-isahon yung malamas. Okay na. Kanan. Sabaw. Daw. Pula-pula ang sabaw, bay, basta tangan mo suka gamay. Hindi labis. Ika. Ito ni kaunta. Mahaw sa mahaw. Init tayo. So, na-over cook. Na-over cook. Ha? Siling haba ba? Ang halang kaya. Magpaabti ko dila. Gabi-gabi. Init man. Baw. Kalami agad sa baw. Alam ito kong sili dali na. Sili. Praktik ba? Ni ay. Ano gintaan ni paborito na mo diri? Basta din sa bukid. Udot kabing gagmay ba? Ato akong gabi. May mga paabtik sa dila. Tawag sa mga nidiri ganing siling nga kuan. Sigang ba? Paabtik sa baba ba? Wala mo kaon niya kay hindi ka halang kaya halang ba kaya. Lawit na daan eh. Kamatis. Init. Oh. Nga hinog na sili na po yung kuwan. Ng ilaw. Wala sa kuwan ba? Itong mga ubirang diha tambal daw ning gabi sa ubirang. Sobrang overcook ba? Yung gabi na sobra ka luto.
Buwang naman. Tulbad pa maho. Tulbad. Salamat kayo mga baya. Ito rin pagkaon gabi. Hanggang salamat sa inyo mga idol, mga supporter. Ang buntag. Merry Christmas.